Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Enero 14, giuluhanog ang iyang pagkaanak. Ang atong teksto makita sa Mateo 3:17. Kini mao ang akong anak nga pinangga. Kaniya may kalipay ako. Kapaglaom, usak kini kapanalangin nga adunay Dios nun nga mga ginikanan. Ang akong mga ginikanan sa kanunay maoy tinubdan sa suporta alang kanako nga ilang gipakita sa daghang mga paagi nga naghatag kanako sa walay kondisyon og dili matarong nga gugma. Nahinumdom pa ako sa dihang mitapos ako sa akong unang master's degree. Ang akong amahan nagdiagnose nga adunay kanser sa tiyan ug hapit na operahan. Bisan pa niana iyang gipugos ang pagtambong sa akong graduation. Bisan pa sa iyang nagluya nga panglawas. Tungod kay siya, nahibalo kung unsa kadako ang kahulugan sa iyang presensya alang kanako. Karon nga wala na sila, ganahan kong basahon pag-usab ang mga sulat sa pagpadasig nga gipadala sa akong mga ginikanan kanhi nga nagsulti kanako sa ilang gugma ug suporta. Gisiguro sa Dios nga si Jesus mahibalo sa iyang suporta ug gugma. Human sa bautismo ni Jesus, atong makita ang usa ka labing katingalahan nga mga talan-awon sa bag-ong tugon. Diin ang Trinidad gipakita. Ang Espiritu midangat kang Hesus ug usa ka tingog gikan sa langit misulti nga nagpahayag sa panglantaw sa Dios kang Hesus sa usa ka langitnon nga pagpadayag sa iyang pagkatawo. Kini maong akong anak nga pinalangga. Kaniya may kalipay ako. Mateo 3:17. Tan-awa usab ang 12:18, 17 ug 5. Sa kasulatan sa mga Hudiyo, ang Israel ginatawag nga anak sa Dios. Exodus 4:22. Ang mga hari sa lumbay sa kaliwatan ni David sa Israel gitawag usab og mga anak sa Dios. Salmo 2:7. Karon si Jesus ang katapusang hari sa Israel, gipailang anak sa Dios o gipahayag sa Dios ang iyang pagkaanak o kamatuoran nga ang amahan nahimuot kaniya. Human dayon niini nga pagpahayag ang kahimtang ni Jesus isip anak sa Dios paghagiton sa yawa kung ikaw ang anak sa Dios sa Mateo 4:3-6. Kinsa nagtintal kang Hesus sa paggamit sa iyang Dios nun nga gahom alang sa iyang kaugalingong kaayuhan. Sa diha nga ang tawo modawat kang Hesus isip ilang manluluwas, sila mahimo nga hinigugma diha sa hinigugma. Diha kaniya kita ang hinigugma nga mga anak sa Dios. Kapaglaom, tan-awa ninyo unsang gugmaha ang gihatag kanako sa amahan nga paghinganlan kita nga mga anak sa Dios. 1 Juan 3:1. Bisan ang atong katapusang paghiusa pag-usab uban sa Dios, gihulagway niini nga Dios nun nga mapulong. Ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Pinadayag 21:7. Pinaagi sa pagkaanak ni Hesus, kita usab nahimo nga mga anak sa Dios. Kung kita anak ang Hesus, kita nahibalo uban sa kasiguruhan sa pagpanglantaw sa Dios kanato. Kita ang iyang hinigugma nga mga anak. Og siya nahimuot kanato. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit, salamat nga pinaagi sa imong anak nga si Ginoong Hesukristo, kami adunay kasiguruhan nga mahimong mga anak sa Dios. Taliwala sa among pagkamakasala si Kristo nagpakamatay sa cross aron kami matangtang gikan sa sala ug mahimong mga anak sa Dios sa ngalan ni Hesus. Amen.